Kasi ka nang bumakal. 8.5. 8.5? Oo. Lalong duminagdag. Libutan ang sa iba. Tanay ko kan makuha. Ha? Sapnaan, tugdunan. Kasi na naman ang lalaking ini, oh. Sapnaan. Ma'am, habagat ka tabi, ma'am. Tugdunan. Oy. Habagat. Iso siya habagat naman. Ano na naman napiging tinda mo? Mari daw ko na tabi. Sapnaan, tugdunan. Habagat ka po. Ano ang tiktitinda kaan? Tugdunan, sapnaan. Tugdunan, sapnaan, anuan? Sus na mga naisipan naman niya baga. Hiling ko na tabi at tugdunan mo. Tamay manok ako di ba? At kung makusunodaan ko lamang. Tugdunan, sapnaan. Tugdunan, sapnaan. Uragon, piglibot na pala ngunyan ang tugdunan. Ay, baga. O natata, kinunyan muna sa sapnaan, kinalo muna. Yan, hindi ka mauranan. Bata manipison manabakalan, anuan? Uy, imported, buboy. Imported sa halian. Oh, hali pang Jakarta. Jakarta? Yes! Yugo-yugon mo baga. Murano tabi yan, nasapnaan. Ine? Ara mo, mga imported kayo ng bakal. O, mas kayan mga saradit na. Di yan nagputol. Sus, taklaon pa. Anuan? Taklaon, o, duman sa may kunyan. Murano man iyan, halimbawa, kung tao to, hurumo naman sapnaan ko kayo duman. Ine? Barato sana ini. Pirangan eh. 3.5. 3.5? Ang kamugtakan na malipiso sa layutong pa. 3.5 pa. Hisos, dahil kakapigigirabuan. Patawara man kita. Ano naman sana? Napiraman mo ya mo. Tawad tama mo. na gano'n ka na 150. 150? Hali pa ining Jakarta. Imported din ni Boboy. Iyan taon-taon. Kung dahil ka umanaw, ang luwas mo titano. Tapuro takla. O, nilago daw. Tugdunan. Tugdunan. May manok nga ni managad ako dyan na sulog na saro. Natatagarulumao naman ang tugdunan mong an. Alango naman ang Ara karay. mo, ini, sa tigtugdunan hindi kang manuko na ganador. Kaliguan. Na natatapig libot mo. Ipagpapakal muna. May centennial value, Boboy. Kaliguan. Centennial value? Oo, may sentimental value, Boboy. Centennial value. Centennial. Centennial. Halimbawa naman makursunadahan ko dahil ako kan makuha susapnaan mo. Yan ang tugdunan. Tabaga ganador. Tamagkabulan mga, oo. Tababalo man ako ngunyan. Ayo. Pagbulang-bulang. Gurano man nga halimbawa nga na eh. Ini, barato sana ini. Di maray. 8 sana ini. 8 pesos? Barato naman. 8 mil. Ang rugok na kunyan. Kahoy. Aday man yan itigiling. Surugok. Nano man ang patis, natigiribong patis, rugok. Ano naman sana? Grabe naman kung 8 milyon ang tugdunan mong ama. May centennial value, Boboy. Ay, dawa na dyan, Sos, ang manok digdi, Boboy, na nagtutog doon, dahil napiperde. Nali mo sa pinulang kong manok. Sos, anas gana, Boboy. Papauguton mo na naman ako ugarin. Baka ko lang. Dahil man ako kan makuha. Para niya kung nga dyan, 800. Di mo man yan ni kukuon, babakalon mo. Awa silang pagwagay na. Dahil man yan ako kan mabakal. Sos! 800, taw na nag 800. Takuhaan ko mo yan. Tabaga, buwinasan. 8 mil. 8 mil, kasi ka nang bumakal. 8.5. 8.5? Oo. Lalong duminagdag. Libutan ang sa iba. Tanay ko kan makuha. Ay, ang taklaw na nasapnaan. Dalawa ko kan makuha. Mahalo, 3.5. Tawala ki 150. Takuhaan ko ano. Kung abo mo kain magkapirerde ang manok mo. Dahil ka man makasap na sa high-tech. Nahiling mo baga. May centennial value. Ay, libutan ang sa iba. Di ako makuha. Tugdunan. Malalaan mga tinda niya bagat.